Hello guys! Welcome back to our channel! Today's video is a very special video para sa amo cause today mahibaw-an na mo kung unsa ang gender ni baby. Tungod sa amo ka excited sayo kay mi ng mata ni Beth karon. Kay mga to na lagi mi sa makopsi ko din asa dito mi magpa-ultrasound para may bawan ang gender ni baby. So later on mahibaw-an na jud na to. So kita tanan mahibaw-an na nato sa among mga subscribers, families, mahibaw-an na to kung unsa jud ang gender ni baby. So guys, stay tuned lang mo. Mga to nami sa makopsi para mahibaw-an dayon na to kung unsa ang gender ni baby. So see you later guys. So guys, nami karon sa makopsi and ready nami para magpa-ultrasound. But unfortunately, dili pwede mo kuyog ang husband dito sa sulod. So si Beth lang ang makasulod dito. Pero makakita ko sa gawas kung unsa ang mga nakita sa doktor dito. So guys, sumanami og pa ultrasound dito and we're very excited nga i-share ninyo kung unsa jud ang gender ni baby. But before that, manguli sa mi sa balay para dito na mo i-reveal kung unsa jud ang gender ni baby. A few moments later. Okay guys, sunahan mi karon sa among balay and we already disinfected ourselves para iwas sa viruses. So, nag-travel pa mi gikan diri padung sa Makopsi, dayon Makopsi padung diri sa among balay. So it's better late than never. Asa to ba? It's better safe than sorry. It's better safe than sorry. So karon guys, kung mahibong mo ang among outfit ni Beth, ako kay naka-blue. Para sa it means boy. Me, naka-pink. It means it's a girl. It's a girl. Wala ka decide si Beth kung sa iya girl ba or boy. And we already have the result sa ultrasound ni Beth ganina. So nag-perform sila o congenital anomaly scan ni Beth para mahibawan if if mahibawan natin mga anomalies, normal ba si baby, kompleto ba ang mga fingers, ang iyang toes, ang iyang heart, kidneys, etc. etc. And kung may mo anong nagpuput me of payong, blue and pink. Blue represents boy, Baby boy. and pink It's a baby girl. baby girl. We make this gender reveal simple lang. Ganahan kami nga kanang mag-gender reveal me with our families. But sad to say, COVID man, bawal sila mag-travel tari, padong tari. So kami na lang ni Beth ang mag-gender reveal. But simple lang. So kinsa tong umbrella ang i-open, motoy, gender ni baby. So i-open ako blue, boy. I-open ni Beth ang pink, It's a girl. it's a girl. So, ready na ba mo guys? Ready mo makahibaw kung saan gender ni baby? Excited na kayo nga makahibaw? Excited na ba ang mga Korean family? How about the Korean family? Excited na mo? Okay, huwag na natin patagalin pa. In 1, 2, 3, i-open na mo ni Beth ang among umbrella. 1, 2, 3! Open! It's a baby boy! It's a boy. Yes! Nakataon ko! Nakakong libre! So guys, it's baby boy! It's a Yes. baby boy guys! May junior ko yan. Tara, result! Kita mo? Baby boy! Yay! Pagkakita ginako ganina guys no kay
nga dili man jud pwede makasulod ang husband dito sa katong area nga gisudlan ni Beth. So ako nara pa sa gawas, but fortunately na sila yung monitor nga dako. Dito no, so nakita na ako and kahilakon. I almost cried. Sakto ba? Marakong kahilakon ang tanaw guys pagkakita na ako sa gender ni baby no, gitype sa doctor to it's a boy, and then nakita sa nako nga complete ang iyang mga organs, iyang fingers, and normal ra jud my loves. Yes. Gingon diri intact and normal shape ra jud. So as na-excite na noon ko makakita ni baby soon. Hindi na ako makakita ni baby soon. So, medyo lang pinaka-excited na ako sir. Makabaw sa gender sa baby. Okay? Last week pa siya ganahan. Ganahan ko last week pa ta before January 1, before New Year ta ko ganahan kay para ini ka January 1 Na siya result. na may result ani, and I'm so happy nga boy. Actually bisag kung sa presenter ni baby ma-happy jud ko. Mas happy ko mga boy, kay ganahan ko boy. Mama Gina! Actually, nabsaarin na sila, no? Yeah. Kasi daw okay lang. I won. Nakataon ko. So guys, thank you so much sa pagtanaw aning among simple gender reveal ano. Video karon, so simple lang sa ta. Bawiyo lang na natin muna na si baby. Bawion na lang namo sa pag-shopping sa mga kinahanglan ng baby soon. Mas excited pa siya. Actually, nananaw na jud mi. So, sunod nga video na mo, mag-shopping na sad mi sa mga gamit sa And baby. excited ka dito sa Guys, thank you so much for watching this video. Thank you so much for always supporting us. And we will see you on our next vlog. Bye-bye!